Sa Jesus nagtudlo nato og importante kaayo nga kinaiya o gitawag natog mindset. Nya unsa may tumong aning iyang gitudlo aron kanunay tang malinawon, malambuon o balaan sa kinabuhi. Nya unsa may iyang gitudlo ron kaning paggamit niining authority and honor. Kanibang atong authority, gahom ba yan ang authority? Nya muhatag pud na nato og honor. Nya kanasang naay honor, naasa na siya'y authority. Nya kanang naay authority, naasa naay honor. Mao na kasagaran sa makagunit og authorities ato ang atong tawag honorable. Di ba? Sa eskwelahan sad, ang mga na-honor, labi na ng mga first honor, valedictorian, nasa sila'y authority. Inexultian na nila, paminaw din. Paminaw, valedictorian ba yan? Summa cum laude ba yan? Magna cum laude ba yan? Top notcher ba yan? Ano? Muna, ang honor, muhatag og authority, ang authority, muhatag sad og honor. Kamo, ganahan mo honor and authority? Ganahan mo, dili? Kusga. Ug di mo ganahan, dili mo tao. Di mo tao. Ang hayop ra may di ganahag honor and authority god. Wa mo nalay pangandoy, basta nalay makaon, kaon din ang hayop. Bahala naglapok, bahala na og hugaw, basta makaon. Pero kitang tao, ato gid ng inherent attitude. Ngita gitag honor and authority. Pero unsa may gusto ni Kristo, ang honor and authority kinahanglang gamiton sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Subuna ko ha, ang honor and authority gamiton di na sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Kamo na sa kuno isulti, ang honor and authority dili gamiton sa pagpaalagad, dili sa pag-alagad. Atong ipasitib, ang honor and authority gamiton sa pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Kumusta maron kamong mga ginikanan? Naamasan mo'y authority sa inyong pamilya? Gigamit ba ninyo sa pag-alagad o sa pagpaalagad? Kung manugo kas imong mga anak, unsa man ka, nangalagad o nagpaalagad? Mga buangon mo. Kamong mga asawa, naamansan mo'y honor and authority isip asawa, gigamit ba ninyo sa pag-alagad o pagpaalagad? Kung magyaw-yaw na kasi imong bana, unsa man ka, nangalagad o nagpaalagad? Kana. Kamong mga bana, otro rabasan mong kusog kay mo claim o authority sa pamilya. Unsa man? Nangalagad mo o nagpaalagad? Otro sa mo mga yawanon. Ang pari, labaw na ning pari ni ani honor and authority. Kumusta ka ning nagwali? Nagpaalagad o nag-alagad? Kusga. Nasiningon both. Waoy, nangalagad o nangulikta. Siging pamaligyag slat. Oo na, ang resulta, dako na kitagalin. Pabaga ni snaong ako. Kanang consolation, kanang kalinaw, kanang kahupayan sa imong gibati, mabayra nagkwarta? Di, uy. Lingian na imong tupad. Tupad ni mo, lingian. Ingna, tagpila ang imong luha. Yan. Inaka na imong luha, ba tagpila na, kaya kung paliton. Nya, bayran ti kag 50,000, tamparuson ti kag maayo, hangton mo agas imong luha nga kantidad og 50,000. Uy, usa ka lusok sa luha, usa ka kabugat kasing-kasing, way kwartang ikabayad, ana.
managhikog unang uban bisag daghan kay kwarta. Oh, ang anak nga dato kayo nga gasakyanan og nindot kay istanan, unsay kinahanglan ng sakyanan? Anang sports car nga Mercedes-Benz nga tag 7 million nya imong pasakyon imong anak-anak nya buwagan as uyab, ibangga sa poste, iambak sa dagat, iambak sa pangpang ang ilang sports car tungod lang kay gisakitan o para nila wa nay meaning ang kinabuhi. Pero iya tong ibaligya ang Mercedes-Benz nya iyang ipalit og slot, tagaan din siya divine consolation. Nganong nangatawa man mo nga tininood man ning ako? Ingka mahupay ka na pader? Yes. Si Kristo. Si Kristo ba? Gilansang sa cross. Matod pa sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa, nag-anto siya aron pagluwas nato. Kinsa may naghatag niya ngan hinato aron paantuson og patyon. Kinsa man? Ang mahal nga Birhen Maria nga iyang inahan. Giunsa niya paghatag? Nihilak ra siya, wa gid siya masuko sa nag-among-among og nagpatay siyang anak. Nganuan, kahibaw siya nga kining pagkahataga para nis kaluwasan. Unsa may gihatag sa Ginoo ni Maria? Consolation. Mo nang naatay birhen sa konsolasyon. Dili na si San Narciso. Kanang konsolasyon, birhen sa konsolasyon, ay man ang ilang patron ana. Nakamisa ko sa una og birhen's konsolasyon. Limot ko unsa tong parokyaha. Kanagong Maria unsa to? Birhen nga maghuhupay. Unsa Rayna hay nang litanya ha? Nay kalipay kahupayan sa mga nagsubo, di ba na ano? Na sa litanya? Maglilipay sa mga nagsubo. Kana di ay consolation of sorrowful persons. Ana. Nganong makahupay man siya? Tungod kay abunda siya sa consoling graces. Ana siya. Una pamalit mo. Taasas ako explanation para lang yun mo makapalit. Kinsay mas relax? Ang nanugo o ang gisugo? Kinsay mas relax? Ang gidaog-daog o ang nagdaog-daog? Kasagaran sa nagdaog-daog, mao nay dili relax. Masukanon, dali kay suko, bugat kay gnaong. Ang gidaog-daog, moingon ra day na, ada mo sabot ra gyud ko ana niya. Dawata na lang ng panuwayng dako. Sahon man gyud yawan-on man gini atong silingan. Iya man gining kuralon atong agianan. Dawata na lang basig madana niya ditong iyang kural o kanang iyang agianan dito sa langit. Ana. Nyagdadon niya iyang kural dito sa langit ug ang iyang yuta pasudlon ka siya. Pasudlon dili. Di kasud oy. Ngano man ibutang nas Ginoo sa agianan. Di ang mabutang sa agianan, kural. Kana bitang road widening karon daghang kayrong road widening tungod aning build. Ana? Nya giigo naman ang nilag 5 size ang gilapdon sa karsada aron dili magkabag-iray. Nawa naman to katong 3 o 4. Kana namang 5 size. Gani ang atong gobyerno dili mo simento kung di kaabot kuno og 5 or size ang gilapdon. Ana, kung 3 lang, di na magsiminto. Bahala na kang magsiminto des imong yuta. Iabot yun na siya og size. Ana, daghang mga balay nga nangabungkag, mga kural nga nangabungkag tungod ani. Pero unsa may gihatag sa Ginoo nga kalipay sa mga nangabungkag ang kural? Malipayon silang nagtanaw ng ilang mga silingan o ang mga muagis karsada hanoy-hanoy, di maglisod. Di ba? Di ka malipay, ana.
Og di ka malipay, buangon gid ka. Gusto ka kanang maglisod gid sila gagi? Kanang yung purtig yung piita nga magkabag-iray sila? O mabagid sila sa imong kural? Nabi daghang kural din sa atong parokya, akong naagian, nga nangabagid in town, na mga color, laing color sa sakyanan, nangabagid. Nya malipay ra gyud ang himos kural nga magtan-aw ana. No. Og pinakabati yung tan-awon kana yung pagkahumag simintos karsada giparkingan sa mga buangon. Gihimong parkinganan, tabunan pang ilang sakyanan dito. Mga buangon wa masud sa wa kasabot unsay kalainan sa parking og sa driving. Kanang sakyanan og imo na nang i-parking, pasabot din ana magdagan. Unya kung di na magdagan, nya gibutang nimo sa agianan, unsay tawagan na? Obstruction. Kasabot mo kung saan ang obstruction? Ali. Unya kayang karsada, gihimo man para agianan, imo mang parkingan, di imong gialihan ang agianan. Tabla ra gyapon ay nangural. Impirnohonon gyapon na. Beka mo kuno be, namoy agianan, bisag ka na lang agianan ninyo padong sa inyong balay. Ako nang butangan diha og lingkuranan or lamisa, anha ko mukaon. Unsa may mo isulti nako, tarong o buangon? Nayabag ka pa din, agianan ni ngano butangan hi ka mukaon. Labi na yung adto ko matog. Ari ko to re, butang na ko akong bed. Nindot rin kahayay. Uy, padir, uy, amo ng agianan. Ano sa mga klasiyas pari, uy? Asam ni kumatog sa, dito sa imong kwarto. Dito sa imong balay. Usap ka, bugu, ago ni mong pariya ka. Anaon kitingin ko ninyo, no? Pero nga nung naa may daghan, nga di yun kasabot, nga ang karsada, nga gigastuan sa atong buhis, gigastuan sa atong kadaghanang mga tao sa pagtampo-tampo, dili na panag-iyahon sa usa ka tao. Mao na ang mga taong mapahitason. Gusto ang ilang authority o ang ilang honor, kay naa sila'y sakyanan, naa sila'y authority, naa sila'y kaisog, sikat sila sa ilang lugar, amo ning pudir. Ako ning yuta nga gidunit, nga gikuhaan sa karsada, maunang ako ning parkingan, gidunit in taon to nimo para agianan, dili parkingan. Sa pusilo na ko ninyo? Ang ako lang ba, nga ingos Kristo dire, kung gusto ka nga ang imong authority o honor, mahimong mapuslanon aron makasud kag langit, gamitan nas pag-alagad. Yes, sakit ang pag-alagad. Kana bitang inigdawat nako sa akong stipend nga tag 30,000, 40,000 kada semana. Mo na akong stipend kay kugihan man ko dupa-dupa. Nya karon sad nga medyo ni sikat-sikat sa ko gamay. Dagko na mag-ihatag ang mga tao. Dagko sa una. Oy, dako na kay ng 1,000. Igdawat ako ay salamat in taon 1,000. Oy, karon gi times 3, times 5, na. Daghan na unta ko ikadito eh. Pero inigdawat na ko ana, moingon din na ato treasurer Sternara, Father, pila may imo ani? Tanaw na ko, yay, 40,000. 5,000 lang ako ana. Naring sa unya kaning sobra nako. Ihatag na dinis parokya, labi na sa atong personnel. Nama may sinking fund dire, ihurot na kog huwag sa sinking fund. Nya og pilay matigom ana, mo nay among ipahimog mga balay sa atong personnel nga way balay, ang way yuta palitag yuta. Nganong tutok mo muna ako? Nga ako man ang stipend. Buot mo. Ang way kurinti, butang ang kurinti, ang way lungon, palitag lungon. Ano. Okay, dako biya naggastuhanan ang lungon. Di mo kay ba? Ano na ako gibuhat karon? Pero sakit oy, inigahatag iyay 35,000 bulsa na mangita to. Ana. Sakit sad kayo kanang mangubra ko ngadto sa Palawan, ngadto sa uban pang mga kanaganing kwarta padala, magdaha kog tag 100,000, tag 200,000 aron i-remit og kwintahon diha nako. Ako magidunta ni, ako ngan
Ako'y nag-withdraw, why nahibaw, ani, isod ko nis bulsa, wa na nahibaw, ani. Ihatag, sakit-sakit, baya mo sa siya gusok nga langkat, no? Pero timan ibaya, sa dihang nisugot si Adan nga langkaton ang iyang usa ka gusok, nahimo bayang Eva. Og pagkakita niya ni Eva, niingon din siya, kini ang tinuod kong kalipay. Ang ako bayang gihatag, nangahimo bayang balay, nangahimong stained glass, nangahimong blingkuranan, nangahimong granite, nahimong nakapalit og mga yuta, nakapahatag pag kumpletong budget sa kapilinha di Fatima. Og maingon din ko, kini ang labing dako kong kalipay, di ni kabugtian og madre. Wah, layo ra kayong madre. Tatong diha ko'y bisita ang mga madre gahapon sa pader, oy, sige lamig tanaw nimo sa YouTube. Naku mo, pader, tanaw sa day kater. So, sige tanaw, pader, kani, otro sa ni pader ay. Naku na, pa-picture ta. Uy, nisandig mo na kong madre. Pero wakto'y Malaysia, nisandig sila kay I am representing Jesus. Mura sila bag nisandig ni Jesus. Pero kami lang duha peligro to. Pero at least ba inana, no? Kanindot ana nga naghatag na daig kalipay sa mga tao, ang mga kasakit nga nalangkat gikan nako diha sa mga kwartang musod niya akong ibalik og hatag ngadto sa mga nanginahanglan, labi na gyud mga masakiton, og mao na naingon ani. Nya nahubas akong kwarta, mas nidaghan. Matud pang Monsignor Roger Fuentes kagahapon siyang misa sa Tupista, ingon siya, taliwa sa pandemya, kamura din parokya nga nagsigig pakaon, sige og himog mga renovations nga dagko kay mga gasto, mura gyud mo wa maglisod. Nga kami dito bisag budget na lang para sa personnel, wa na. Ang uban gani wa nay budget para sa kuryente, ang PPC na mao gipabayad sa kuryente. Intawon bayrin ninyong kuryente kay hapit na taputlan. Pero karon na ay mga putlan nagsuga, kita na hinoy ni bayad. Di mamumuto, sige, manindog na ta. Manindog na ta.